Samtang ipanarusab karong adlaw ang pagpamakuna sa mga health workers o gubang mga frontliners sa dakbayan sa Mandaue human sila makadawat og dugang dosis sa bakuna. Ano na live report si Nico Cirino. Nico? Yes, Bob, kini ang unang higayon nga nagamit ang Mandaue City Sports Complex isip usa sa mga vaccination areas sa dakbayan. Gihimo kaganiha ang laing hugna sa pagpamakuna sa mga frontliners sa Mandaue. Kagahapon, nakadawat ang syudad og moabot sa 600 ka doses sa COVID-19 vaccine, maong gi-schedule dayon ang vaccination. Mga health workers gikan sa private ug public sector ang giakomodar. Usa sa nagpabakuna ang dentista nga mihangop sa proteksyon alang kanila. So far, okay raman. Nag-expect ko nga sakit siya. Pero okay ra gyud kaayo si mom nurse mo inject. Oo, pero karon wala ra gyud, wala nga kahadlukan kanang first step nato nga para ma-stop na gyud nga virus. Kapin sa 800 ka mga health workers sa Mandaue ang una nang nabakunahan. Apan duna pay kapin sa 1,400 ang ipaubos sa vaccination. Una pa makaabante ang syudad sa pagpamakuna sa mga senior citizens. Ang instruction sa Department of Health was first dose good siya tanan. First dose, everything. 600 ato ang gitarget. Kagahapon, gipangunayan ni IATF Visayas Implementer Retired General Mel Feliciano ang pagsusi sa Mandaue Sports Complex isip Vaccination Center. May pipila ka kabag-uhan nga giimplementar sa maong dapit base usab sa rekomendasyon sa DOH. Gihangop sa Mandaue City officials ang obserbasyon kabahin sa vaccination site nga mamahimong kapanag-ingnan sa ubang LGUs. Much as we want nga comfortable ang ato ang staff, hasta sa dang clients, comfortable, di ba? So hopefully sa uban po nga vaccination post nga ato unya nga set up, nga it will be as equally comfortable as this. Padayon pa karon Bob ang city government sa pagpangita og dugang nga mga sites haron himuon nga vaccination areas inay mga eskwelahan. Nangita sila karon og kini mga gym ug ubang hamugaway nga mga lugar. Samtang gipahibaw ni Konsehal Nerissa Ruiz sa Committee on Health sa syudad nga sa vaccination karong adlaw nay moabot sa 20 ka mga tawo ang nakasinati og pagtaas sa ilang blood pressure human nabakunahan. Wala hinuoy mga adverse nga mga side effects nga nasinati ug miubos raman sab sa katong mga nakasinati sa mga slight nga side effects Bob ang ilang BP human sab sila gipapahuway og gimonitor sa mga health workers. Bob? Daghang salamat Nico Cirino sa imong live report.